Nabalaka ang usa ka eksperto sa nanggawas nga laraw nga i-postpone ang umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections karong tuiga tungod sa nasinating krisis sa pagsaka sa presyo sa petrolyo ug ban pang mga palaliton. Sa pakikinabi sa GMA Super Radio Davao kang Tetchi Aquino, ang faculty member sa History and Political Science Department sa Ateneo de Davao University, kung basehan ang kasaysayan, dugay nang nagahatag og ayuda ang panggamhanan sa mga nanginahanglan. Apan posible kining maabuso sa mga politiko alang sa pagpangurakot. Dugang ni Aquino, makatabang ang ayuda sa uban pa aron makabarog apan dili matud palimpyo ang kasamtangang administrasyon sa mga anomalya o hisgutan ng korupsyon. Busa dili siya kampante nga i-divert ang pondo sa eleksyon alang sa ayuda. Dugang pa sa eksperto, ang mga barangay posibleng gamiton sa ubang politiko alang sa ilang pagpangampanya ug pagpangandam sa 2028 national ug local elections. Una nang gibutyag ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia nga bisan i-postpone ang 2026 barangay ug sangguniang kabataan elections, unconstitutional ang ginasugyot nga i-realign ang wala nagamit nga pondo alang sa ubang prioridad sa gobyerno. Sa karon duna pay nabilin nga 16 billion pesos sa 19 billion pesos nga pondo sa COMELEC alang sa barangay ug SK elections, din 3 billion pesos na ang nagamit alang sa pagpangandam. Nakatakda ang eleksyon sa Nobyembre 2 karong tuiga.